Sa ako amo ang mga kape dire. Oh, dagko na pero grabing kalibuna. Naunsa man ako ang ipahabas din hinga. Wa may agi? Pinaaraday ka? Uy, naaraday ka. Uy, di kapihan nga tiputin na rin bunga ni Oh, ingan manggod ka nga mag habas ka diri sa kapihan nga nung wa malagi ni agi. Di ra man di ka padung. Dimino. Ditur ko kakawan. Amo na pasangil nimo. Sige. Taw uwes ka kapi. Hatagan ti kag higayon nga makalimpyo ka ani. Di mo ko karon dayo. Kano? Muna akong gusto. Oh, kini human gini dayon kay kap man nimo maayo. Wow, kadali mang nadako og agi. Munay maayo ingon ana. Wala na kami nuwa kay nagkuyog man ko nimo pero pag di ko magkuyog nimo minuon siguro ka. Kada ko uyas kape. Ibo ko pangita asa tuman tara. Grabe ko diha naman di ani. James guys, kap may sus. Apa sih? Ara? Wush. Oh. Basta di ay atimanon og limpyo. Dali kay malimpyo pero nasaag di kuno siya. Naag dino ko dinhi. Himino man kuno siya dito man siya. Imbis nga ari siya sa kapihan. Di ana nos kakao dito na nos kakawan nasaag. Tinuod ba ka guys? Sakpan ang mga nang limpyo kay wa nagi masaag. Wa na nasaag nga giubanan. Ug wa pa ni nako uban ni nasaag na sa tingali ni. So, salamat kay ninyo sa inyong pag-uban kanunay sa ako ang mga video. Og manghinaot ko nga naadjud mo kanunay. Mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.